hapon mga Katotski. Lagi pakita din sa inyo ang trabaho na yung adlaw. Repair ay sa repair ko, repair mi sa ano. Kaya grabe ko sa bida mga Katotski. Kanya sa inyo. Jadi sila gapon. Sila gapon biasa. Ito na mo po ba? Pinilin sa mga kapis kami ko anong base. Pinilin sa. Kaya mo klaro. Pinilin dito. Import. Pinilin sa speaker. Tingnan mo, ang guba. Guba naman mo pala. Kanina rin ko ako na daw. Kanina rin ko ako ninyo. Ano sa man eh? Sulin eh? Baik eh. Ha? Kamu nih pailan na to pero dito. Ibo din yung balay-balay ba? Ha? Pwede na bunalang maso. Oh. Yakin eh. Apa ni taga? Pwede taga kondong tama ni rumah. Oh, tama na ning kanto gid ani balay-balay. Sipin dia. Tutup. Mandi terus kyo. Video takut-takut pa yung trabaho. Pikik ayong gudog. Hindi nang trohon. Grabe kasulitan. Ini kita sih. Medyo napatag na siya. Pero kung di rin ito tanaw, medyo sa lipod na. Mana kasugid ang Katotski. Kasugid ako.
Katutski. Lalong pa ang di maklaro kayong dinsa makatusi. Ano may dinsa? Ano yung nylon? Ano yung nibilan? Medyo lam-lam pa yun. Marag lima man utambak yung lawa. Problema kay kaulanon. Kaulanon makatusi kita nyo. Kita nyo ba? Ang palibot. Hingga kita yang dag-o mo. Dako kayong ulan. Kita ba manis TV daw? Kita ba manis TV? Kulangon man ang mga yuta mga katuski sa among tambak niyan kilaw kaning banda ito kilawan pa basta dito dapit sa manay Palmira lawan pa niya.
Kapitski. Hindi sa napuputlo ng akong video. Medyo taas-taas na. Di man naman imahaman kung lawa o tambak. Siguro mga sunod semana. Mga Lunes may makabalik mga Kapitski. Sabado na ugma. Dayon sa Domingo, doon na po may plano po na magaligo niyo o swimming pool. O mga Lunes na din makabalik. So, dito sa YouTube. Thank you sa tanan. God bless. Bye-bye.